Kita na ba mo og Star Apple? Mao dahil ni ang Star Apple. Lami kaayo ni siya guys. Ginatawag po ni siya og kay Mito. Sabi ni Saya, inganaon na pagkuha sa kay Mito. Labayan ra kunin og paluwa, sim ani o. Gigatasan? Unsa kung nagigatasan? Good morning guys. Panibagong vlog, panibagong video. Ubani kami guys. Maglaroy-laroy. Manguha daw may Star Apple guys. Kay tingbunga daw og Star Apple. Lami kay ni siya guys. Pagod ni og ikaw. Ang kay Mito ray lami, dili ikaw. Grabing kahapak, cute kayo. Naada mistake guys. Kaya unsa ako pagkuha sa kay Mito. Mao ni ang formation pero na mission failed. Cute kayong gialas sa murag tae sa kandeng. Kondisyon kayo may manguha og Star Apple. Lisod sad nagaughan na gud. Awag gud ang hapak pag labay tae. Pamugas na kayo. Tilaw-tilaw lang gud. Ang ma-feel mo ba unsa ikalamian, pwede na po nimo ilabay. Iba na't baratan dahin na mo o kuha. Og amuan nagisulod sa amuang sudlanan. Inununan. Gamay pa dahi kaayo ang amuang nakuha. Kulang radyod kayo sa amua. Maotong amuang gibanat manatan og hapa. Pero naniida di ay ang tag-iya. Hangtod sa... Kusog kaayo managan ang mga kawatan. Shout out dahil sa tag-iya. Sorry na. Di na mauulit. Di na mo usap. Kapoy man dahil og dagan. Ambi magunamog walay nagbantay. Di na mo usap. Paalam.